Kabalo ba mo? Wala na kabalo no. Ay na dapat makabalo mo. Kagipamanahan ko yuta sa kinailaw man. Dili pa di ko matuo ni mo noy. Ay na, kabalo ba yung kung away malangit na itong tanan? Mga amigo, naaram na mo diri di ay. Sa may ato noy, sa kalit makakabot. Kabalo ba mo? Wala na kabalo no. Ay na dapat makabalo mo. Kagipamanahan ko yuta sa kinailaw man. Dili pa di ko matuo ni mo noy. Ay na, kabalo ba yung kung away malangit na itong tanan? Kamu lang kamo, pag-booking na mo. Hoy Brad, karon pa lang daan Brad, pag-booking na gyud. Grabe na pug ka na. Kabalo jud ka nga maimpirno ko. Kabalo mo ko sa mga binuhatan nimo. Muna karon pag-booking na, pila man mo ha. Ang grabe po na. Pero magkuna-una magaw asa napita ko mabuta sa langit mag-impirno. Kabalo naman ko nimo nga di ka malangit. Pila man mo ha gyud. Mamugos gyud kag baligya na imong yuta sa ilawman. Isa ka kabo na ko ah. Ay na, di gyud na pwede. Kaya wadyo kinabo dito. Pila man gyud na mga sukod nang baligya na imong to silalom sa yuta noy. Ay na dito manggod. Bawal ka dito mag-boarding house. Mo na kinahanglan nga natay isa-isa ka mga yuta dito. Kinahanglan gyud dako gyud kanang isa ka balayan gyud imong kwaon dito silalom. Alam nga maglisod man po kayo mag-ipon mo dito. May magkaila mo. Ang kailangan yung birtaw ni Roger, dito lang na kumupuyo sila ha. Ay na, di gyud na pwede. Kaya kada isa ka pamilya, nag-isa-isa ka puyan. Ala sige, Gis por Gis na lang ako ha. Balik mahala ko ng yuta ni mo. Ay, nasigreklamo, kabalo mo kung di ka malangit. Gis por Gis. Ngayon sa mana, bayad na yun. Mubayad yun na dayon kay bawang ang utang dito. Iska man ang imong tirada, Buknoy. Wala scam na kuha o naka-certificate, paliho kong pirma direwa. Pirmahin na yun. Mura makakmalangit. Nati ba kumutuan niya? Sure na, Buknoy? Ay hala dam. Sure so kay na siya dam. Ikaw dam, kabalo ko sa binuhatan ni mo na pagbuok na gidagi uta dam. Wala installment na. Aw na may installment pero bawal pa ka mamatay ron. Sa sunod pa ka nga adlaw mamatay. Kinala pa na mo yung pasod. Siguro stam, pwede ka nga dealer no? Alangan nga yuta man kinailaw man ang ginabaligya. Muna ka mo. Ikaw, pagbuok na mo daan. Bug sa gamay brad, man naman ka. Dam, ikaw dam, kabalo jud ko sa mga binuhatan ni mga dam nga di jud ka maayo nga tawo mo na ikaw pag-booking na daan dam. Pila man ka square meter mo ha? Na, tinuod na, Noy. Basig binutbot na pud na. Di po ko mamutbot dam. Kaya gano, di man po ko malangit. Muna ako, nagadil jud ko yuta. Na, hala, sige. Isa ka sako. Ah, di na pwede. Wa man tag isa kasako dito. Yuta gid palito na ni kay kinahanglan mo kita sa isa puy-an. Wala ikaw dam. Nakitaan gid ka tong niagi dam nga nangawat kag manok dam. Di jud ka malangit ato dam. Sure jud ko. Muna karon pag-book na lang dam. 200 square meter mo paliton dapat. Oh. Ah, nakuap na na, Noy. Unsa di akong ipabalay dito, Jim? Hindi na pwede dam. 200 square meter kakadaghan mo kawatan sa inyong pamilya. Isa ra lagi kasako lagi ako, ah. Dili lagi na pwede lagi. 200 square meter na lagi na. Oh, pirmahe. Hala, sige. Atay ka, Noy. Kabalo jud ko binutbot ra nang imuha ba? Okay, salamat dam. Hoy dam. Nangutang ra ba ka to ni agi awak pa nimo bayre? Kabalo bid jud ginawa to. Smog gamay dam kay kung naman ka. Dam, pila magid kay square meter mo ha dam. Kaya atong ma-applyan. Isa ka kutsara ra ko, ah. Di ko nimo mapugos. Eh nung sa man po na mo isa ka kutsara ra man po sa makamatulog dito magtindog. Sige dam, kay gamay man ka. 30 square meter imo ha. Oh, palay kong pirma. Oh, pirmahe dam. Para sa mata ni malangit. Ikaw do ay sig kuan do kay apil gapon ka sa listahan do. Mo ikaw do nakita ka tunagi, nangawat kag manok na mo. Wala ko kabalo pero kakita jud Ginoo. Di jud ka malangit ana pag order nagyuta. Do, pila mo ka square meter do. Pila may isa ka hektarya dito, boss? Dako ra kay ng isang hektarya. Ikaw ra man sa mo puyo. Pag himo magpultrihan dito, kaya kung mga kinawat nga manok, badalon man ako. Ay kana may maayo kay magamit ni mo magkinawat dito. So tagaan tag isang hektarya diri oh. Oh, pirmahe. Ibo gamay do, kay naman ka. Do, ikaw do, apil ka sa listahan do. Klaro jud kay mong naong do. Sa naong ka lang daan, di na ka malangit do. Pila kay hektarya mo ha. Kay paminan ko si mong naong, wa pay krimen, suspect na. Ah, grabe po koy butan man ko. Na, Ginoo ra gyud maka-desisyon na do. Mo na karon pag booking na daan do. Ikaw kay gamay-gamay man ka. 100 square meter jud ka. Pirmahe do. Buknoy, sabi ka na tinuod ng imong ipamaligyan nimo. Klarohan na ba kapag scam na? Na, kamo, paminaw mo kay tinuod yun eh. 100% yun nga tinuod. Bisan pag makilatag ko karon. Tanawa lagi ng kalaki nimo na. Kilata na lang ta, nasuko ang Ginoo nimo. Diri na ko, basta yung mga order ha.